Hulungan na nakiligom sa tag-1/4 ni Moy, may paubanan ko ni Mudong kuyog ta sa posisyon. Kay Fiesta Bayaron sa Datag, karon sa Isaulog ang Gitara Festival. Mutada po tadong!
resibo sa Pangulo. Aron mahinapin natin sila kabahan sa ilang kinabuhi. Ako, buta na daan mag-anak, pero wala ko nakatulong sa Ako na-aksidente maunod. Naangkin ko hilig sa pagkakaroon sa tinagay ko ang mga kaligtas kasulitan ni Hulong ko nilo. Kung dito nahimuso ang among panagkigumaan. ang panisod ang among kinabuhi, kitungod, dili matagang mapili ang among talento, kay tungod sa among kinasan. Wala natin nakatungod ng mga kita ng anilang. Nahigamay kami sa inyong istorya sa panagigugmaay o pakigbisog sa kinabuhi bisan pa man sa inyong kapansanan. Busa, ibitahon mo namon sa usa ka panagpulong kauban ang atong mayor na si Mayor Ahong Chan ug ang barangay captain sa barangay Maribago na si Cap Russell Abi. Tungkol sa extra ng talento, inyong ipakita na pasalubong kami na matagal at ibong pagpila ang mga talentado na opunganon sama kanina. O karon, aniha ang inyong pinalangang kapital aron isidya ang maayong balita atong sugaton sa masipang pangpa. Isip ka na ba sa barangay Maribago, giawa ito mo ng mga pig sa atong programa inclusive ayon mas nila kung mga tagal ang talento sa atong mga higalang upunahon na humilig sa paghimo para o sa ilang pagmahal sa musika. Congratulations!
Mookadon!
Contingent number 5 from City Law. Once again, we would like also to thank Maribago Guitarra Festival 2022, the ritual showdown, content